Watch the Star. Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. Watch the Star, gidalit sa Armen Drama. Watch the Star. Ako si Sidro. Ginaingon, ay mong kaluoy sa iso sa kabinuhat nga nagtabang, mo'y makatulog ka di mo sa pagpagkasaha. Amping na yun, nga di ka masakpan sa mong asawa, at paglikay nga dunay mamatay. Mao ginahitabos kong kinabuhi, nga di rin ako mahimong mahikalimtan. Imao ba day? Wala gid bubalik si Pariiboy sa iyang pamilya? Wala gyud taon si Drew. Pagkawin Luoy batasan. sa Marimercy, uy. Mauin taon nang nagkatimans tuhan nila kaanak ng mga gagmay. Tilanis Pariiboy. Natintal gis pagpagkasa. Mao, nasakpan gyud niya sa aktong Mari, uy. Nga ni kabayo og lain sa pare. Ay, bagi kabuutan si Marie Mercy. Wag mahimong kriminal. Ako pa'y nahitabuan sa ingon. Mapatay gyud nako na. Aha? O, nga sa ato pa, Daytarsing, kung ako'y masakpan mo nga, may kabayo kong lain, patyon gini mo nga akong kabit. Oo, uy, patyon tamo. Kamog yung duha sa imong kabit ang akong pamatyon. Nay, pinuti na to ay nga hait kayo. Mao gyud nay gamito na ko sa pagtagod-tagod ninyong duha. Gyud. Tistingig pa nga bito. Tistingig gyud o. Kay patyon tagid mong duha sa imong kabit. Sakto gini imo. Mao gyud. Pwede na mahitabo magluib ko nimo kay mahal magiti ka. Bisag tagsal ka maligo pero mahal ti kay. Salamat duha. Thank you. Unsa? Mao na gaw luuyas kay talaga yung Mercy sa duha niya anak. O man siya trabaho taon. Grabe naman sang Pariiboy. Uy, wag siya musuportar sa iyang asawag mga anak. Grabe Ay, gid. ay. Mao nga. Doon na ko inuhon-hunaan. Unsa man na gaw Tomas? Kaya ako may nagsigig hatag lang pagkaon. Amin kinaon sa gilip ng uyaban ko lang na sa Mercy. Gidangat nimo. Papa ko man sa nabayana. Gidangat nimo. Basta di mo balik yung banap. Suni mo hanap. Birahan ko na. Uyaban ko ng Mercy. May pa. Total, ulitaw pa mansag ka. Ulitaw nga hapit na matiguang. Ako nakatultol ko asa ra magpuyo si Pariboy. O ganyang kabit. Ang makikita ko niya, kanawa ang babae. Hangyon ko siya nga biyaan niya ang babae. O mabalik siya sa iyang pamilya. Kay, ang duha kanya ka anak, luoy kayo. May pa, Sidro. Pakikitai dito sa iboy. Uy, kaluoy ba yung Mari? Lagi? Sige gaw ha. Nya sultihin niya kung sa'yo resulta siya. Parang sulti tao iboy ha. Di ka di siya mabalik ni Mercy. Akon po yabas Mercy. Yes. Sayang kinabayhan na ko yung mugaman ako. Hugot kinangangay. Uy, pare si Drew. Ikaw din ni Apre. Ang dasig gada Ni ako pre, aron mahangyo nimo nga pabalik ta mo si Marie Mercy uy. Luoy kayang kahimtang nun. Naglisod lagkaon. Ay. Naluoy ko nila pre. Pero akong kabit man gud. Masuko kung muhatag ko nila konsumo. Bida pre, swerte kay ka. Nag-asawa ka babaeng buutan. Kung lahi pa babae mo na asawa, gipapulis na ka. Mapriso mo ka. Kung mapriso kang Gawmercy, Gawmercy naman, Marimercy, kay kinasal biya mo. Hasta ng kabit ni mo, maapil ng kapriso. Kining pre. Pangyo ako bi. Saman? Ikaw li akong pahatagon nga doon ni Mercy kwarta. Ay, sorry. Di na kong madto kay mahibawan niya kung bibyan nga akong kabit. Bugnoon niya ako. Isugar ba itong bayhan na Uy, mau ba? Isug ng babayan na? Mau, adlo ka niya? O pre. Isug kayo. Pero pre.
lami kayong muda sa kamo eh. Mo ba? Lami kayo muda og drive. Ni, na may pre, kining. Ha? Pastisting ako kausan ng bayanan. Uy, ayaw, pre. Kausan. Ayaw, binuwang niya, pre. Kausan. Pero sige na, pre. Ikaw na lang akong pamalihugod og hatag ni Mercy og kwarta. Bisag 2,000 lang, pre. Oo, sige, sige. Ambinan 2,000 bi. Ako yatag. Pagkaya lang siya diha, pre. Ha? Pahuman lang sa kong 2,000 diha. Oo, nga si Ero. Uli na ko, ay. Ay, Uy, ayaw ni sige kalakihan. na, pre. Pahuman sa ko diha, pre. Pre, sige na, pre. Musta na mo din Marie Mercy? Wa ba taon may kaon, pre, uy. Uy, Gutom na kaayo ko, pre. Marie, ako pa ikaw. Imo na ipapuli si Pariboy. Padakop na. Sigurado, magpriso na siya. Kay ayang kabit, mabdus. Doon na kay ebidensya kung ikihan mo sila. Ako, mukiha. Akong ipapriso ang amahan sa akong mga anak. Oo, para mo tagam na. Dili lang ko, pre, uy. Ang Ginoo na mo silot sa iyang gibuhat namo. Tang bilib ako luoy kay ko ni mo gito. Nay kwarta Mario. Sa klibo na. Dawatan ni Marie. Tang luoy ya. Oh, ay, maikog masat ko nimo, pre, uy. Ayaw, ayaw. At tumiyaging si Mana, mihatag ka na akong 2,000. Salamat, ani pariha. Palit ko og sabon, manglaba ko. Oh, wa pa day kakapang labada. Nanglaba ko gani ha. Ang ako rin mga panty ang akong gilaban, pre. Ay. Importante man ang mga panty, pre. Tapos taong kaluoy git ni mo. Unya man nakagligo. Ay, oo, pre. Humot na kayo ko, uy. Abi ni mo, pre. Kimingaw na baya ko og sex. Magidangat ni. Lagi. May pasmaritar sing. Kaya kung nutukar ang iyang kana, naadayon ka. Na. Humot na raba kaayo ni pre. Oo, Oh. pero wala mas ipo, Naunsa mo ka Marie. Ay. Ngayon karong gabi mo diretso kog anis inyo. Okay ka? Oh, Sekreto ko gani. okay kayo, pre. Uy, pulting okay ha. Isang karoon pa'y gusto Oy, ni mo. oy Marie. Marie. Klaro, anang gusto nung Mersigaw. Berahin na. Lamia bitaw ni Mario eh. Pero masakpan niya kung tarsing. Ay, sakpan. Sa'yo rin kinalipat to sa awa, kanas Mercy kon. Sugot lang na ako. Sos, tudyak ka na ko na. Kaluoy kay ko eh. Sa'yo rin kinalipat to. Lipat na nga sa awa ko. Sige, kuyok-kuyok. Wala ko niya sugta. Karong gabi iba. Pabalik mo si ila. So ay nakubira kay luuya ginang ko eh. Sige, Birahan sige. ako. Kasi musugot ba? Sibuta niya ko, ha? Ha? Kagusto ka na, burag na yun. Asa ka, Sidro? Ato kas lang go to mas day. Dalo kay tuyo niya. Ay, pagdugay dunghan. Huh? Lihok ra bang akong gana Ani dunghan. ay sige man. Ay di ko magdugay lagi. Ano sa ko? Bahala te, bahala ka da. Sumbol kay ka. Si Marie Mercy to luuya gina ko ni Mercy eh. Luuy jud kay ko. Murang birahan ko ni. Lami ang Mario eh. Ay, Marie. Taluuya gina ko ni mo eh. Ay, kaluuy ra gid ni. Lami ano Marie. Kaluuy na ko ni mo ganung gibiyaan ito kang pare. Luoy lang, pre. May pre kay lamay kay mo, pre. Kaluuy gid ko ni. Hakik mayo na ako. Wala ka na diha. Kaluoy gid anya. Ali, pre. Mahigap ako sa imo, pre. Uy, kaluoy in taon. Ali ba? Oh, dili, oh, dili. Kisa nang ako, diha. Okay na ka. Kaluoy, ani gid. Mahigap ako, ha? Ika po. Uy, ka, oh. Ay, hala. Saan ka? Nasa ka? Kataas. Saan kang yati? Ano ka ka? Kalito kang piliig ng yati? Ali, be. Dali. Hayang. Ako, yak, ano mo? Kaluoy gini mo. Kaluoy gini mo. Kaluoy gini. Marita, grabe, luoy gini ko ni mo. Luoy lagi, permi, pre. Kaluoy ni mo. Unsa? Mauna! May nagsulti na ako nga kabit mo si Marie Mercy. Tao ng... Tinuod ni Sidro! Sa manin tao. Tinuod mo! Tubag! Bisig ko sa pangisus kong asawa, huwag kang mutugan nga kabit ako sa Marie Mercy. Nagkasaag ko sa pagkabana.
Lami mo kusmari. Lami pas kong asawa. Mga katumang kasama, ang kaagi ni Sidro, dinhining tulumanon. What's the style? Lami pa sa kong asawa ay style. Kini bang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.